Higala, kumusta og mayong buntag no usab kanato nga tanan. Doon na tayo pagpamalandong ninigtak na sa kabuntagon. Nahinumdum ko sa gisulti sa akong higala na ko bang matud pa niya. Friend, unsa gyud ka bililhon ang pagbaton sa tinuod nga higala. Unya, hinumdum ko kaniadto diha sa kasaysayan sa Biblia nga dunay duha ka suod nga higala, si David o si Jonathan, nga bisan pa not good term si David o ang amahan ni Jonathan nga si King Saul, yet si Jonathan wa mausab ang iyang pagtagad ngadto kang David nga giisip niya nga igsuon kana pamatud-an kini sa usa ka higayon nga gaplano si King Saul sa paghunos kinabuhi ni David. Niabot sa punto nga nung nagplano siya sa paghunos kinabuhi ni David tungod kay nabaliog na sa nasod sa Israel si David usag ka great warriors. Daghan siyang accomplishment sa nasod o alang ni King Saul usa kini ka threat sa iyahang leadership, sa iyang katungdanan. Base niya maabot ang panahon nga ituboy sa mga tao si David as king o muhulip ngadto kaniya o mao kana ang iyahang gidipinsahan. Dili unta kini mahitabo. O katungod ini kinagplano man lagi si King Saul nga iyang kuhaon ang kinabuhi ni King David, ni David, nasayran kini sa iyang anak nga mao si Jonathan. Ug tungod diana gipahibalo ni Jonathan ang iyahang higala nga si David nga mao kini ang plano sa iyahang amahan nga siya kutluan sa kinabuhi. O gisultian ni Jonathan ang iyang suod nga higala ug isip niyang igsuon nga maglikay ka, kinahanglan bulakaw ka, kinahanglan mutago ka aron sa ngunyan walay daotan nga mahitabo sa imuhang kinabuhi. Mao kana ang tinuod nga higala. At yung higala nga andam mo panalipod nimo, andam makikuban kanimo bisan pa in the dark moments nga mo dangat sa imong kinabuhi. Dili sama ni atong uban nga maayo lang sa daghan kag kwarta, ambonda ka nga ila kang mapahimuskan, pero pag abot sa panahon nga ikaw na po'y magkinahanglan ila kang talikdan. Dili mao kana ang insakto nga matang sa panaghigalaay. Apan si Jonathan gipakita niya ang iyang commitment, ang iyang tinuod nga kasing-kasing ngadto kang David. Mao kana ang realidad sa tinuod nga higala. Sige nang Kristo usab kani isip nato nga tinuod nga higala nga naman. Tungod kay iyang gitalikdan ang arianon nga dapit. Nahimugso siya diha sa tawhanon nga kahimtang o iyang gitugyan ang iyang kinabuhi diha sa kamatayon sa ibabaw sa cross. Tungod kay iyang balikon pag-usab ang dabungkag nga relasyon tali ngadto sa katawhan o didto niya, no? Siya ang mitugyan sa iyang kinabuhi. Mao kana ang nag-simplify sa tinuod nga higala. Hinaut ko mga kigsuunan, hinaut ko ninyo diha nga makakita unta mo tinuod nga higala sama ni Jonathan, sama sa atong Dios. Di gyud mo talikod nato sa bisan unsa nga panahon sa diha kaniya nato makapalagan ang tinuod nga kahimtang sa higala. Hinauta nga makabaton tag tinuod nga higala nga may dugtong kanato matag karon og unya, no?
mahimong malipayon ang ato nga inabo. Walay ko ng Dios nganha kadini.